Mayong adlaw sa tuang tanan. Karon na dita sa tuang palibot. Libot-libot lang sa tadre sa tuang lugar. Lami kayo ang kuno kining palibot nato. Grabe ka nindot ang creation sa tuang kagahom, sa tuang Dios. Grabe kanindot ang mga tanom sa palibot. We are so thankful gayud tungod mga tabang usab ni sa tuwa na makalanghap ta og mga preskong hangin ug mga tabang usab kini sa tuwa na ang kapapugong sa tuang mga yuta nga diin dunay mga bagyo-bagyo dili kay ingon nga muhagros ang hangin sa tuang palibot tungod sa daghang mga kahoy. So muna makaigsunan padayon og amping lang ta kanunay ug mapasalamaton kita kanunay.